Mga kabisdak, ani anasab kita karon sa kabahin sa paghisgot-hisgot sa mga herbal nga tambal usagbot nga anara sa atong palibot. Ang atong pagatukion karon mao ang tambal sa hilanat. Mao ang sagbot nga usa nga tambal nga anaa sa bukid nga makita, mao ang gitawag nila og mga agaw. Ang mga agaw pinakamabisang gamot sa may lagnat, pinakanindot sa itambal sa hilanat ang sagbot nga mga agaw. Mao ni kasagaran namo sa bukid gamiton ang sagbot nga mga agaw kung hilantan mi. Magkuha mi niya ibton kay naram na siya sa palibot, apilon ang gamot dayon hugasan, tapos pakuluan muna ng 20 minutos ang sagbot na mga agaw. Ikahuman mo niya pabukal, imno ni mo niya ang sabaw, mao nay usang atambal sa hilanat. Imno ni mo siya buntag udto hapon. Muna'y pinakanindot nga tambal sa hilanat kung tagabukid ka. Kanang sagbot mura kasagaran, daghan man tingaling nakaila ni ana, labi na kung tagabukid. Ipakita na ko ninyo kung unsay purma sa sagbot aron pod makita ninyo o mailha ninyo ang unsang sagbot na pinakatambal sa hilanat. Labi na ron sa panahon karon nga delikado kayo hilantan ta. Kay kung adto tag ospital, iswab o irapid, wa pa siguro positive ta sa COVID. Mao ang imong gamiton karon, pinakanindot nga herbal, mao ang sagbot nga mga agaw nga akong ipakita diha ninyo para nga makabalo mo unsa aka-epektibo ang sagbot ng mga agaw na itambal sa hilanat. Akong ipakita ninyo ang usa ka importante nga sagbot para sa sakit nga hilanat. Maunis siya. Iwan ko sa Tagalog kung anong pangalan to. Pasinsya na dyan. Bisaya yung malalaman ko, maraming nag-comment sa akin, Lods, pwede ba ipakitagalog na lang? Yung Tagalog ko, konti lang. Hindi ako sanay magsalita ng Tagalog, pasinsya na. Ito lang yung nasasanay kong magsalita, Bisaya. Ito yung mabisang panggamot sa may sakit na lagnat. Pakuluan mo lang siya ng 20 minutes, tapos yung sabaw niya, iinumin mo. Yung may sakit na lagnat. Ito yung mabisang gamot na panglaban sa sakit na lagnat. Mag-ibot kaniya, tapos hugasan mo siya dito para mawalang yuta o dumi. Tapos pakuluan mo siya ng tubig o 20 minutes na pinakulo mo. Yung tubig niya, tapos inumin yung may sakit na lagnat. Pinaka-epektibo nga sakit ang iyang maayo ang sakit. Kani, nga hilantan ka. Epektibo kini siya nga gamito nimo kung aduna kay hilanat. Kinahanglan kung maglata ka niya og imong pabukalan, madala ang iyang gamot. Usapon ni siya nga tambal sa hilanat o kaning iyang mga bulak o dahon, basta kanitanan siya, pinakadabis nga tambal sa ilanat ang gitawag nilag mga agaw. Halos-halos tagabukid, daghan mo gamit nyaning tanuma o sagbuta. Matawag na to siya tanom. Kung naakay ka ang sa bulak, muturok ni siya. No. Kung naagi ni sa inyong bulak kalit na sagol, ayaw ninyo ibta pasagdiis siya tungod kay pinakanindot ni siya itambal sa sakit nga hilanat. Pinakanabis ni siya itambal yun. Kay ako sa una, muna'y gigamit sa kong mama kung hilantan ko. Manguha siya mga agaw, dayon iyang pabukalan
sa init tubig. Tapos iyang ipainom nako buntag udto hapon. Kaluoy sa Ginoo tungod kay herbal pinakaepektibo na ulian pugko. Mao ni ang gitugot po sa panahon tingali nga mahimo pugog channel nga para pon makashare ko kung unsa ang kahibalo na ko naa sa bukid nga mga herbal nga tambal para pod nga mapaabot nako diha ninyo kung aduna may balatian dili nimo maglisod sa pagtambal nga nara sa inyong palibot ang mga sagbot o kahoy o tanom unsa ba diha nga pinaka first nga tambal nga herbal. Wala kay gasto, ang imong gasto maura jud ang kahago sa pagpanguha o pagpangalap sa tambal nga herbal. Maunin siya. Kinaghana nakaila ni kung taga bukid, bisan pa sa tagalungsod, daghang nangita ni ani, labi na kanang sakit nga dinggi o hilanat. Kaya katong pag-uso sa dinggi, daghan kayong nangita sa sagbot nga mangagaw kay ilang itambal sa ilang mga anak o nga mga sakiton nga gipang hilantan. Mone, karon akong ipakita diha ninyo kung unsa ka importante ang sagbot nga mangagaw. Pinakanindot siya itambal sa hilanat. Mone siya. Pabukala ni Mosia sa usa ka adlaw ang paglata ni Mane katulo ra siya nimo gamiton buntag udto hapon. Ikaw ugma manguha na po kaglain lat-an na po nimo para imno na po sa buntag udto hapon. Pero pira kanindot ni siya itambal. Ikahuman ni mo'g inom panington ka makita jud nimo ang iyang epekto kung unsa siya ka importante nga tambal. Dili siya priya ng uban nga naay mga overdose o side effect. Ang iyaha nga tambal siya sa hilanat o lagnat. Muna'y pinakanindot jud nga gamiton. Kasagaran sa bukid manggod, layo ang among mga pharmacy, ospital o center. Muna ang kasagaran among gamiton dito ang mga herbal nga tambal nga makuha ra namo sa among palibot, sa garden, sa daruhan nga pinakanindot itambal kung aduna kay sakit nga hilanat. Kung utron, kung wala pa mo naka-subscribe sa akong channel, subscribe mo Romle Torno Vlog para updated mo sa akong mga video para pod makahibalo mo kung unsa ang mga herbal nga tambal nga anaara sa atong palibot. Muna'y pinakanindot yun. Kung updated mo sa akong mga video nga gipang upload, makabalo mo kung unsa ang pinakanindot nga tambal nga anaara sa atong palibot. Parihaning mga agaw mga do. Wala mo kay balo, makaingon mo ni, uy, sa minsang buta, taka nung nagturok. Pero ang nakibalo ani, pinakanindot nga tambal ni siya sa hilanat. Akong itro-otro na, pinakanindot nga tambal ni siya sa hilanat ang sagbot nga mga gaw. Mone siya. Tawan nyo. Kung nakakita mo ani diha, naras yung palibot, sagdae lang na ninyo. Kay naray panahon nga moabot, magamit ninyo siya ang sagbot nga mga gaw. Mone siya. Kung wala pa mo naka-subscribe sa akong channel, subscribe Romle Torno Vlog para updated mo sa akong mga video kabahin sa mga herbal nga tambal nga naara sa atong palibot nga wala tayo bisag piso magasto ang ato. Kahago, kakugi mo'y unang importante nga makakuha tag mga herbal nga tambal nga naara sa atong palibot. Maunis siya.
Ayaw mo kalimot sa ngalan. Inalang mangagaw. Muna'y kasagaran nga pangalan ni ani sa bukid. Kung mangita mo ni sagbuta, kung mo kaila, pangutana lang mo, nakakita ba mo sagbot nga mangagaw. Kay halos-halos ang tao nakaila ni ani nga herbal nga tambal ni siya para sa sakit nga hilanat ang mangagaw nga herbal nga tambal.